Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Makagagahom namong Amahan, salamat sa tanang grasya nga imong gihatag kanamo. Pasayloa kami sa among mga kapakyasan. Lamdagi Ginoo ang among huna-huna ug kasing-kasing. Ug hatagi kami dugang nga grasya aron kami mamahimo usab nga grasya nga tusa uban. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Hilaritas. Cheerful Evangelizers. Ang imong espiritu hanong kinabuhi nagsugod sa bunyag, giligon diha sa kumpirma, naayo imong kalag diha sa pagkigiuli, naayo imong lawas diha sa pagdigo. Namugna ang pamilya diha sa kasal, nagpadayon ang simbahan, pinaali sa orden sa pagkapari, ug si Kristo naa diha sa Eukaristiya. Anong gikinahanglan gayon ang mutabong sa mga seminar? Nakadumog na ba kamo sa pulong ng sakramento? Ang pulong ng sakramento nagikan sa Latin nga pinulungan nga sacramentum. Kini nga pulong adunay duha ka kahulugan nga mao ang sakra nang buot pasabot sagrado ug mentong timaan. Ang sakramento di ay nangahulugan nga sagradong timaan. Pero unsa kini nga sagradong timaan? Alang kay San Pablo, ang sakramento usa ka misteryo kay tungod sa tago nga plano sa Ginoo alang sa tanan nga gituman ni Jesus. Si San Agustin usab naghatag sa iyang kahulugan sa maong sakramento. Alang kaniya, kini ang makitang timaan sa dili makitang grasya. Alang kay Santo Tomas Aquino, kini usa ka epekto. Ang sakramento mahimong sabton nga ingon sa gawas nga mga ilhanan nga naghatag sa grasya nga ilang pagpaila. Ang sakramento di ay mao ang sagradong timaan sa grasya ug kaluwasan gikan sa Dios nga gitukod ni Kristo. Kahilaritas, kinsa may nagtukod ni ining sakramento? Sa Jesus mao ang nagtukod upang unang sakramento kay siya mismo ang grasya ug kaluwasan nga ipadala. San Pablo miingon, ang Dios anaa diha ni Kristo ug mipahiuli sa kalibutan ngadto sa iyahang kaugalingon. Siya ang unang sakramento sa atong pagpakigtagbo sa Dios. Ang sakramento mao ang kinahanglan sa dakong gugma ug presensya sa Dios ngadto kanato pinaagi ni Jesus diha sa Espiritu Santo. Tungod kay ang sakramento sa gradong timaan sa dili makitang grasya, atong isbutan ang duha ka bahin niini. Una, mao ang atong itawag nga butang. Ang Dios nga gamit sa mga butang nga makita, mahawiran o matagap naman sama sa tubig, nagtimaan sa grasya alang sa paghinlo sa atong kalag. Krisma, simbolo sa pag-iusa sa tao o balaang espiritu. Kandila, nagsimbolo sa kinabuhi diha kang Kristo na mao mismo ang kahayag. Puti nga bisti, nagsimbolo sa Kristohanong dignidad ug nahimong bag-ong binuhat ug nabistihan ang kaugalingon kang Kristo. Pan ug bino, ang mamahimong lawas ug dugo ni Kristo nga atong matagamtaman sa atong pagpangalawat diha sa misa. Ikaduha, mao ang pulong ug liho. Mao kini ang mga pulong padumo mga liyo nga atong masabtan aron mahimong agianan o tulay sa iyang mga grasya. Pananglitan, diha sa bunyag na ang ilitok sa pari mao ang ako nagabunyag kanimo sa ngalan sa Amahan ug sa Anak
ug sa Espiritu Santo. Pagtukod sa lawas ni Kristo o pagsimba sa Diyos. Di man ikahilaritas, nakinita na niya sakramento ginasaulog sa simbahan. Pero kung siya gayon, kinsa ang simbahan? Sa atong kahibalan, ang simbahan mao ang struktura diin kita gaampo o gasimba sa Ginoo. Apan, ang simbahan mao usab ang komunidad sa mga magtuto, mga magbubuhat ni Kristo, o lawas mistiko ni Kristo. Ah, ang simbahan. Ako, ikaw, siya, sila, kitang tanan na magtutuog ng magbubuhat ni Kristo. Santo ka, kahilaritas. Aduna kita ay pito ng sakramento. Kung ito makinig sa tulog, sakramento sa pagpasakop, bunyag, ang pultahan sa tanang sakramento. Kompirma, ang paglig-on sa kinabuhing Kristohanon nga nadawat sa bunyag. Eukaristiya, ang kinauyukan sa Kristohanong kinabuhi. Sakramento sa pag-alim, kumpisan, ang pakikuli o pagpangayog pasaylo sa Ginoo. Lihog sa masakiton, pagtugyan sa masakiton ngadto sa mga kamot ni Kristo, kinsa mao ang mananambal sa lawas ug kalag. Sakramento sa kapangalagaran, orden sa pagkapari, ang paghimo og ministro ni Kristo sama sa unang 12 ka mga apostoles. Kaminyoon, ang pag-iusa sa lalaki ug babayi sa tibuok nilang kinabuhi ngadto kang Kristo. Sakramento mao'y nagamuma sa atong pagtuo, dili na kiniangay pagadawaton, kundili isaulog o pagapuy-an. Ngano magpabunyag man yun kita? Ano ba makadawat og dokumento nga magapit sa ubang panginahanglan? Ano ba makadawat og regalo matag Pasko o birthday? Ano ba musabay sa uso? Aron lang ba mudungan sa kasaulugan sa fiesta? O tumod kay napugos lang kita nga magpabunyag? Ngano magpabunyag man yun kita? Unsa ang bunyag? Ang pulong nga bunyag nagagikan sa Griyegong pinulungan baptizen nga nangahulugan o paglugdan. Ang sakramento sa bunyag mao ang pagpakatawo pag-usab niya sa Espiritu ug mao'y sumanan sa atong Kristohanong kinabuhi. Pinaagi sa mailhanong buhat sa paghugas sa tubig ug pinaagi sa sumba ng ritual, ang tao na bunyagan na Hindu nagikan sa iyang mga sala. Dili lamang ang salang panulundon, kundili ang salang personal. Siya, ihipuso na diha ni Kristo. Kinsa ang angin na makadawat sa sakramento sa bunyag? Ang wala pa na bunyagi, mao'y kandidato sa bunyag. Ang mga hinto niya nag-umaw sa kamatayon, pagabunyagan, kung sa ilang pangmaayong kahintang, nagpadayag sila o tinuha ang magpabunyag o narinkawin sa pagtuon sa pagtulunan sa pagtuo. Ang maong balaod nagmandol sa mga ginikanan, ngambang mataw ang ilang anak, pabunyagan na nila sunod sa pipila ka semana. Ang mga kuya na nag-umaw sa kamatayon, pagabunyagan na wala ilangan-langan. Kaha ang ministro sa sakramento sa bunyag? Ang obispo, pari o diakono mao ang ordinaryong ministro sa sakramento sa bunyag. Kung wala kini, mahimo ang katikista o laigo nga gihatagan ng otoridad sa ministro sa pagbuhat niini. Sa kaso mo gitawag og emerhensya,
bisag kinsa ang makabunyag gamit ang tubig o formula. Pananglitan kung ang usa ka bata o tao himalatin na. Ang kamahinungdanon sa sakramento sa bunyag. Kinahanglan sa ating kalungasan. Ang simbahan nagtudlo na si Kristo mao ang pugtong magpataliwala ug ang dalan sa kaluwasan. Sa tatang pagkasulti, siya mismo ang nagpamatuod sa maong panginahanglan sa pagtuo ug sa bunyag. Ang bunyag nga mao'y ganghaan ngadto sa ubang mga sakramento, ikinahanglan kaayo alang sa kaluwasan. Pinaagi niini ang mga tawo maling kawas gikan sa sala, mamahimong anak sa Dios ug mamahimong sama ni Kristo, pinaagi sa dili mapapas na marka ug mamahimong bahin sa simbahan. Anaa po epekto ang sakramento sa bunyag. Ang pagpapas sa mga sala. Pinaagi sa bunyag ang tanang sala mapasaylo, orihinal nga sala o personal nga sala, apil usab ang tanang silot sa sala. Ang binunyagan mahimo anak sa Dios, tungod ni ana mahimo siyang manununod uban ni Kristo sa mga bahanding sa langit o mahimong templo sa balaang Espiritu Santo. Mahiusa usab kita ni Kristo uban ni anang dili mapapas nga ila o marka. Kahilay ta, tan-awon ta ang mga musunod. Abon mas mapalaw pa ang atong pagsabot sa sakramento sa bunyag. Gusto ka kahilaritas? Aron usab mahibalo ang mga ginikanan, malinoy o malinay sa ilang mga patungdanan o responsibilidad. Unsa may ingala ninyo ni ining bata? Nathan. Kini nga bahin mao ang paghimangno diin itubag o isulti ang ngalan sa bata. Nagpasabot kini nga ang pagabunyagan ng mahimong anak sa Ginoo. Pinaagi sa ngalan. Unsa may inyong pangayoon sa simbahan sa Dios alang diining bata? Sakramento sa bunyag. Kini nga bahin mao ang desisyon o paghangin na bunyagan ang bata. Kini nagpasabot ng gitawad sa mga ginikanan, maninoy o maninay ang katungdanan sa pagtudlo o pag-agak nila aron magbansay sila sa ilang lituhan. Kini katungdanan o kikinahanglan na nasabtan sa mga ginikanan, tumutubag sa maniini. Mga ginikanan, sa inyong paghangyo na bunyagan ng inyong anak, gidawat ninyo ang responsibilidad sa pagtudlo o pag-agak kaniya aron magbansay siya sa pagtuo. Katungdanan ninyo ang pag-umol kaniya aron magtinumanon siya sa mga balaod sa Dios. Sumala sa gitudlo kanato ni Kristo, pinaagi sa paghibugma sa Dios ug sa atong isig katawo. Nasabtan ba ninyo kini? Oo, nasabtan namo. Mga maninoy ug maninay, anda ba kamo sa pagtabang ni ini mga ginikanan? Diha sa ilang pagtuman sa katungdanan sa pagka-Kristiyanos na inahan o amahan. Oo, amahan kami. Nathan, sa dakong kahinangon, gidawat ikaw sa Pistahanong Katilingban. Ug sa ngalan sa maong katilingban, ilhon ko ikaw nga iya ni Kristo akong manunubos, pinaagi sa timaan sa iyang krus. Karon krusan ko ang imong agtang, ug sundan mo sa kini sa inyong mga ginikanan, maninoy o maninay. Kini nga bahin, purusan ang agtang sa bata. Kini nang pamatuod na ang bata iya kang Kristo na atong manunubos. Pinaagi sa timaan sa iyang krus. Sa rito, anaa ang pagbag-o sa panumpa sa bunyag. Matag pangutani sa pare, tutubag ang mga ginikanan, malinoy o malinay, sama ni ini. Isalikway ba ninyo ang sala aron mabuhi kamo diha sa kagawasan sa mga anak sa Dios? Isalikway. Isalikway ba ninyo ang mga pagdani sa dawatan o ang pagpaulipon sa sala?
Isalikway. Isalikway ba ninyo si Satanas, ang amaan sa sala o prinsipe sa kangit-itan? Isalikway. Kiningabahin mo ang pagsalikway sa sala. Nagatuo ba kamo sa Dios ang amahan nga makagagabaw sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta? Nagatuo. Nagatuo ba kamo kay Jesucristo iyang buntong anak, atong Ginoo, ianak ni Maria nga Birhen, gilantong sa krus na matay o gilubong, nabanaw gikan sa mga minatay, o karon nagalingkod sa tuo sa Dios amahan? Nagatuo. Nagatuo ba kamo sa Espiritu Santo o santos o katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas o sa kinabuhing dayo? Nagatuo. Maukini ang atong pagtuo, maukini ang pagtuo sa simbahan. Magpasigarkuhon kita sa pagpadayag ni ini, iha kang Kristo Jesus atong Ginoo. Amen. Kiniusap nga bahin mao ang pagpadayag sa atong pagtuo sa Ginoo. Buot ba kamo nga atong bunyagan kining bata diha sa pagtuo sa simbahan nga atong gipadayag karon? Buot kami. Nifan, ako nagabunyag kanimo sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Formula. Kini ang gamiton ng formula ulitukon sa ministro matag bunyag tungod kay nangamuyo man kita sa Santissima Trinidad. Tubig. Ang simbahan nangayo sa Dios pinahagi sa iyang anak. Ang Espiritu Santo ipadala diha pinahagi sa tubig. Aron ang katong pagabunyagan matao diha sa tubig o Espiritu. Pagdiwog sa Krisma, nagkahulugan sa gasa sa Espiritu Santo. Aron nga isip na hiusan na sa katawhan sa Dios, ang binunyagan magpabilin kanunay na sakop ni Kristo. Kinsa pare, propeta o hari. Pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, mapuyan sa binunyagan ang pagkapare, pagkapropeta o pagkamagtutudlo, o pagkahari o pagkasulubuon. Bag-o na ikaw nga binuhat o nagsudod na ikaw kang Kristo. Hini maputing sapot, tanawa ang tatang matimaan sa imong Kristohanong katungdanan. Uban sa panabang sa imong banay o kahigalaan, pinagi sa ilang mga pulong o panag-imnan, dagka ka ng dungog na walimuling, ngadto sa walay katapusan kinabuhi sa langit. Amen. Amen. Puting sinina. Ang puting sinina timaan sa Kristohanong kadungganan. Ang pagkaiusa kang Kristo diha sa iyang pagkabanhaw ug ang pagsulob sa nagpanalipod ng gugma ni Kristo. Gawata ang kahayag ni Kristo. Paginikanan, maninoy o maninan. Kining kahayag itugyan kaninyo aron maampingan na magsiga kanunay. Kining inyong anak, gihayagan ni Kristo. Hinahanglan na magakaw siya kanunay ng anak sa kahayag. Padilaaon unta niya kanunay ang siga sa pagtuo diha sa iyang kasing-kasing. Sa pagbalik sa Ginoo, musugat unta siya kanunya uban sa tanang mga santos sa gingharian sa langit. Kandila, dagkutan gikan sa paskal nga kandila, nagtimaan sa labanhaw Kristo, pahinundong sa pagdawat sa kahayag ni Kristo, ug nga ang binunyagan gitawag nga mahimong kahayag ngadto sa kalibutan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Paglakaw kamo sa kalinaw.
Salamat sa Diyos.